kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Ang mga utang ugang among kalapasan intan papasa ug ayaw inumdumi. Kini ang mga santos nga nakalawat sa padalagin si Ginoo o sa kaluoy kan sa Dios nga iyang kaluwasan kay mao kini ang kaliwat sa mga nangita sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kanimo. Manausap kanimo. Mga iso, maginosog iti karoon sa mga sala romandam, pitala sa pagsalol Santo sa Misa, ni nga ito paghanong San Pio Petrasina, pare, popularly, ikitawag ko, Padre Pio, kinsa, nakasinati o stigmata sa atong Ginoong Kristo, diya sa mga kamo. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod, isugilon ko sayon ka man kining alaot nisalig lamang sa kaayo mo. Watangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot ipagkanaog mo. Kaloyaw na kita sa Diyos nga makagagawang katanan, kasulon sa itong mga sala, dadonunta, kita niya nga ito sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, natawag kang San Pio, aron mangita sa imong kingharian, dinining kalibutan, pinaay sa kinabuhi sa hingpit nga pahigugma, itugot nga ninig-on sa iyang pangalian, sa malipayong kasing-kasing, malakat kami sa dalan sa pahigugma. Kini amang gipangayo pinaay sa among Ginoong Kristo imong anak. Mabuhay karibang kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Esdras. Si Emperador Dario, misugo sa mga gobernador sa lalawigan sa kasadpang bahin sa suba sa Euphrates. Pasagdi ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ug ang ilang gobernador nga maoy magtukod pag-usab sa templo, diha sa nahimutangan niini kaniadto. Ang inyo hinuong buhaton, mao, nga hatagan ninyo sila sa ilang suhol, sa labing madali, ug anha kinikuhaa sa buhis sa inyong lalawigan. Pukanon unta sa Dios, si bisan kinsang hari o katawhan, nga mangahas pagsupak, diin gipaila sa Dios ang iyang ngalan. Ako si Dario, maoy nagsugo niini. Busa, ipatuman gayod kini.
Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudiyo ang templo, sumala sa mga gisaysay ni Propeta Hageo og ni Zacarias nga anak ni Edo. Nahuman nila kini sumala sa sugo sa Dios sa Israel og ni Ciro, ni Dario og ni Artaherjes, mga hari sa Persia. Nahuman pagtukod ang templo sa ikatulong adlaw sa bulan sa Adar, sa ikaunom nga tuig sa paghari ni Dario. Ang paghalad sa templo sa Dios gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari ug mga Levita ug niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad sila usa ka gatos katurong baka, duha ka gatos katurong karnero, upat ka gatos kanating karnero, ug napulog duha ka laking kanding, ingon nga halad alang sa sala sa tanang Israelita, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa Israel. Unya ang mga pari ug mga Levita ilang gipahiluna sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan sa ilang pag-alagad sa Dios, sumala sa nasulat sa basahon ni Moises. Sa ikanapulog upat nga adlaw sa unang bulang nagsaulog sa pangilin sa pagsaylo ang ipamihag nga nahiuli na. Nagputli na sa ilang kaugalingon ang mga pari ug mga Levita ug sila hinlo na. Busa giihaw nila ang karnero nga gitagana sa pangilin sa pagsaylo ug alang sa tanang gipamihag nga nahiuli na, ingon man sa ilang isig kapari ug sa ilang kaugalingon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod, ingog usa ka syudad nga gipundok sa kahiusan. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat
sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya ibabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, naging nan ako nila. Mga tunakita sa balay sa Ginoo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manag kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya miato ang Isus ang iyang inahan og mga isong lalaki para wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug miingon kang Isus, ato ang tino sa gawas ang imong inahan og mga isuon, mo sila mahikita kanimo. Miingon si Isus kanilang tanan. Ang akong inahan og mga isuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa nata sa relasyon tali sa Diyos sa tao, wala isa pa yan. Ang iyang relasyon, kaya kitang tanan pulong sa magsuon, na mata sa Diyos. Mga anak sinagop sa amahan, so ni Kristo, diya sa natas sa grasya o panalangin sa Diyos, dili sa natas sa sala o pagkaulipon sa yawa. Muna may soon, mga tao ni Ila, ni Maria, kainahan sa Ginoo, walay duha. Diya sa natad sa grasya, kaputli sa kasing-kasing, una-una ulawas. Bo sa ginahan kita ang tanan, para mahimong ito tinuo nga anak sa Diyos, magputli, lawas, kalag, ug sa atong binuhatan. Muna importante ni, hindi tayo makaingon sa Ginoo, kundi kita mutuman sa sugo sa Diyos. Kung ikaw, hangtod kang ulipon gyapon sa tawanong kinaiya. Sumala sa Roma 15, wala na kitang puyo. Minandua sa tawanong kinaiya. Ang tawanong kanya kanunay kung nahuna sa butang material. Mawani sa butang material. Makalimot sa atong espirituhanong obligasyon. Nangan, kung sa butang langitong espirituhanon para maanda makondisyon at mga kasing-kasing o kaumoton alang sa maayong buwan, alang sa Diyos, di alang sa patuya sa tawhanong kahinab o kailigon. Mga tao kanong panahon na isimba sa Diyos kapan ang kasing-kasing layo niya, unang layo sa Ginoo. Ito ang unang sa butang makatagbaw sa lawas, makatagbaw sa tawanong ambisyon, makatagbaw sa unsay gusto o kapritsyo. Muna hinungdan, karon pa nagkalayo ang kasing-kasing unang sa mga to sa Ginoo. Una usahay ang misa, himo alang pakapin.
Nasay po ko sa Borbon sa una, tingnan ko mga negosyante, unahan niya pagsimbang Ginoo, unya rin pagdegosyo. Aso unahon yung negosyo. Pero kuno, dali, halin, kadaga ko ng mga tao, masayo ba? Unya na lang kuno di kahapon, tinuod, di kahapon, wala kasimba, kayo ba, nahubog naman, ikapoy naman. Muna hinundan. Say, ato, hilabihan, pagkahuna-huna, butang material, mali mo ta obligasyon sa Ginoo. Dagang pasangil muna pasangil ang trabaho ipasangil muna panahon sa balay sa mga ginikanan. Inanako simba lang may Domingo sa patin busy kay balay di mga bata muni mo kato daharason. So pag abot no na Kalingawas Plaza uy gauna gikugo sa bata bisa maghilag basta makita sa Kalingawan pero Ginoo way panahon. Amen. Manindog palihog ang mensahe ni Jesus sa Ebanghelyo kung iya mismong kinabuhi mao'y atong mga giya diya sa papangita sa kaabuton sa Dios. Magambog kita ngadto sa Dios atong mahal nga mosunod kita kaniya. Upuyan nato ang iya mensahe kung kita maingon Ginoo dunggang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, magkinabuhi sa diwa sa Ebanghelyo, og sa kanunay, mangita sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pag-ampo. Nga mapaladman nato ang atong pagtuo, pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabus, sa mga walay kahimuan ug sa mga gipahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang matuod nga mga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabubuton sa langit nung Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pag-ampo. Nga himuon natong buhi ang pulong sa Dios. Sulod ka nato, pinaagi sa atong pagpuyo, nini diha sa matag adlaw, sa kahimtang sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pag-ampo. Nga imong isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa walay pagkapalong nga kahayag, og sa pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pag-ampo. Ginoo imo kaming takos nga maisakop sa imong banay pinaagi sa among matuuhong pagkinabuhi na nagapadayag diha sa among mga maayong binuhatan. Nagaampo kami pina ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga ison, pag-aampo kamo arong kini nga sakripisyo, dawatan unta sa Dios ang Amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta nimo manangamoy kami Ginoo ang magasa sa among pag-alagad nga magihalad sa imong altar alang sa naman San Pio Pietrelcina. Itugot nga human mapunto ang mga kaulangan nga tanon mahimo kaming mga adunahan sa bahandi nga mo ikaw lamang. Kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo hatunhay makagagahom sa tanan. Away ang matanong gani pasalamat kami kanimo kanunas tanang dapit. Kay imong itugot nga masadya si Maria Pista de San Pio Pietrelcina. Sa ingon ay kami gilikon pina sa paingna santos sa kinabuhi. Imo kaming ituluan pinagi sa iyang pagwali, pagipanalig na pinagi sa iyang mga pangaliya nga makapahimot kayo kanimo.
buos sa bas panon sa mga anghel mga salo nagadayak kami sa imong kahalangnan sa hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo Dios sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong Hosana sa kahitahasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santo ikaw, ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kanialang ka na mga lawas. O dugo ni si Kristo, magina sa pagpasakit siyang kaugalingon ni kuwas at pan. Pasalamat kanim. Ipikas, mihatan na ining ato sa mga tinunan, umiingon, dawata kini. Inyong tanan o kana, kay kini mo nga kung lawas. Nga itugyan alang kaninyo. Sasamang pagitapos ang paniha, kumikuha sa sakalis, yung masalamat na pag-usap. Miyata ningat ko sa mga tinundan, nung diingon dawata kini o Panginoon, kung mga tanan gikan ini. Kini mong kalis sa akong dugo, sa bago o tunhay ang kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyong alahatanang mga tao, aron na mga sadamo pasayl. Buhata kini, aron paghandom ka na. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhin. Aron maghandom sa kamatayan ng magkabanhaw ni si Kristo, naghahala kami kaniya amaning pan sa kanabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to, kaya mo kami giisip nga angayan ng mga tubang, o wala ka kanihimuan kami, ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinuna may ginawa mo sa mga tibok kalibutan. Mga mahingpit kami diya sa Gugma, o ba ni Leo 14, among Santo Papa, o siya among Arsobispo, iya mga kaabang obispo, katanang mga pare. Na yung mga anak, yung mga tawakan na kanami kanang ganang pinakatong mga walahingan ni, katong mga nakalimtang, katubay ng ampo lang kanila, yung mga tanang kalas sa sa habong niya na mata sa ni Kristo ang banaw, sa laubad kanila. Dada silang tanan, sa pasudong sa kayag sa munaw, kaloy kami tanan. Lima kami ang ayan, makaambis ka na buhin tunhay, ba ni Maria, ginahan ng ulah Diyos, ba ni San Jose Ambano, ba sa mga apostles, sa mga mater, ba ni San Pio Petrelsina, San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, sa tanang mga santos, sa mga santas, na nagatuman sa mga kaupot ng taas katuligan. Ba kanina kami kong, dahil kami kong himayaon, pinan si Kristo, imong anak. Pinakay kaniya, ban kaniya diha, kanigata, kaniya makagawa mga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Danang nung himay hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampo kita ngadto sa mga itong awiton mga pulong, itulog ka nato sa atong manunod. Ama namo, anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pabuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa balay, hinuluan-luwasa kami sa lautan. Bangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Patay kami sa kalinaw na ining panahon at tinabangan sa mga mahalikay kami karon sa mahilios talaga samo, sa talaga paabot kami ngumulong sa balik ni Kristo mananubo. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Pinas Kristo na ingon ka sa mga apostol, sa kanilang bilin kaniya, kanilang hataw kaniya. Ito na nga mga sana ko ni pasala sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubutan. Tayo kami sa mga kanilang kahiusa. Ikaw ang gabay ka hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw si Ginoo ko naman na kaninyo. Manausap kanimo. Kita di man sa atong panag-inig suna. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ini mga kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula ang gidapit alam sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, pinakuangay nga makalawat kanimo. Ani mo lamang, mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Pinaagi sa gahom nining sakramento ng amoy kami Ginoo. Tungod sa panin San Pio Petrelsina, na maaga kami kanunay nga na sa imong gugma, himpitang hangtod sa pag-abot ang Kristo Jesus, ang mga maayong buhat nga imong gisugdan, dinhi kanamo. Kini among ipangayat ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Manalayan kaninyo ang Diyos, magkagawang matanan, ang Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa, dadaan ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.